So gaulan na. Woo! Rain or shine. So grabe. Bisag kusog na kayong ulan. Padayon niya po sila. Abi. Bilib gusto niya, bilib ko. So nyagi ng tubig. Ang ilang purpose nga ilang gikanalag para dili mo lang tubig dito. Para dili mabanlas ang mga yuta karon nyagi na. Hey. So alright, what is up? So karon for today's video kay natay adtuan mga Cleanfluencer dinhi sa Cagayan de Oro. So karon i-try nato og try nato experience ang ilang pagpanglimpyo sa atong mga kadalanan. Paghawan nila sa mga balas-balas, pagkuha sa mga semento or pagkuha sa mga sagbot. So tara, let's go. Before tamad to palit sa tag snack. Tingnan mo sakto te. Sakto te. Tolo ka buok. Mismo tolo. Wala naman nag-play naman eh. Palita ko ani, napulo ka buhok. Let's go. Alright, so murag hapit na sa ila ha. Last time nga niyato kindahag nakita na ko ilang gilimpyuhan. So wala pa na uban, so karon murag ilang tiwasod. So maki-sampa ta, maki-experience ta sa ilang paglimpyo sa dalan. So try nato. Go. Alright, namin diri karon sa indahag. Kawan ako mga Cleanfluencer. Hello. So shout out. Gusto na ko experience ang ilang mga ipangbuhat magpanglimpyo sa dalan. Kung unsa ka hago, kablo kong hago gini siya init ulan. Ang akong maistorya bitaw, ma-enjoy ka sa moment kay kuan grabe ka bibo. Samot na kong daghan. Samot na kong maapil na. Daghan na ta parito na daghan. Daghan na ta parito na daghan. Wala ko yung plano maapil. Gusto lang ma-experience pero ako magulo sa kay mag-vlog ko ra isa. Mingaw ba? Mingaw? Biyay ko yung laay kayo. Ito. Para kanina, biyay mo to kanina. Yakablong ko, diyo pa ng isa. Nag-diop ko ni Silito. Bay, unya na ko ako na nabi. Mangiring sa ko. Asa. Asan ko na ni. Kablong na ko nga dani. Kaya nagyan ako ni Kaisa. Napahak ba? O, nag-ipi. Muna yung gilipian. O, mauna. Amo pa tiwason. Tiwason nun palagi. Ito Japon. Sa puhon. Karon na. Karon na yun. Wala. Urag ikaw nag-recruit ala. Tablay na. Wantay kasi yung sawa. Sabi ni si Juan. Bibo bitaw kay may karon tungod sa kadaghan ba. Ingana ra gyud ng kwan diri. Sistema sa kwan. Ang uban pod kay masuko kay basi daw nagbarkada mi. Barkada na mo manghinlo ra man ni. Wala gay ko nagdalag pala. Daga na. Kung tayo makita pala karon. Daw ni pala. Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me falling to the ground, but I threw up my umbrella when rain stops hitting down. Yeah, on a bad day, on a good day. Lama lagi nila. So gikan na dani nga area. So dani and padulong didto. So ambot og pila ka adlaw ni nila gitirahan. So medyo delikado sa kay kurbada. Nya ang mga yuta is nasa kilid. So gikan na siya dito. Padulong dia. And karon ilang gibuhat is buhatan nilang kanal. O ilang ibuhatan og kanal para ang tubig nga gikan dito dani mo agi laos dia. So bangagan nila na dia para dili na namanod tong mga yuta na skill ba ina balik. Parang ilang gibuhatan karon og kanal. So nagkalot sila. Kada akan may kana pa sa kuwa pubon ba office. O dia, ano padulong. Hey. Sup? Mga Cleanfluencer. Ning isa naglampas. Kaya gabuhat may ko Andre, gabuhat may kanal. Para nga tong dito. Di na mato dito. Padaya maging tubig. Dia. Oh, permission. Oh, sa tagiya dia, wala mi nang wag yuta dani ah. Amo lang kay pagitagan pa. Ila lang gilimpyuan. Para maapay ang dalan. So gaulan na. Woo! Rain or shine. I don't need no sunshine, 'cause I'm dancing with the rain. You So nyagi ng tubig.
So, ang ilang purpose nga ilang gikanalan kay para dili mo lang sa dito. Para dili mabanlas sa mga yuta karon yagi na. Oh. Smil kayo bay. Pero kung ikaw kuha na kwato na uban. Oh, grabe kusog na kayong ulan. So, kumbate yapon sila sa likod. So rain or shine. So, abi, believe ko. Saludo sa inyo. Before ko ni ana diha, akong sigingon sa mga galingon nga murag kapoy siguro kayo niya content. But pag-experience na ako anang adlaw, dili di ay siya kapoy. Labi na pag gusto nimo imong ginabuhat. Dili po siya kapoy kay tungod sa imong mga kauban, ang inyong banding, sige mong pangatawa sa imong istorya, ug halos dili na ninyo mabantayan ang oras. So naa sila tagsa-tagsa nga mga rason nganong kini ilang gi-content, nganong kini ilang ginabuhat nga content. Naay uban nag-ingon nga content ra man na para makakwarta. O tinod man na sa pagsugod namo, naghimo may content pamasin nga makakwarta. But para sa amoa, dili lang kay content para makakwarta. But gusto namo may pakita ang among passion, maka-inspire, makatabang sa mga tao, ug makahatag og kalipay sa inyo ha. Sa tinod lang wala pa kayo may earnings ani ang paghimong content. Pero namalit mi, nag-invest mi og magagamit gikan sa among kaugalingon nga kwarta. Kay gusto mi maka-inspire ug makahatag sa inyo og kalipay. Wala mi dani to please everyone. Naa mi dani para maghatag og inspirasyon sa uban. So samtang kamo sigilag pang bash, kami gapadayon lang gyapon. Samtang inyo ming ginahusgahan, kami gapadayon lang gyapon para sa mga tao nga gatuo sa amoa. Ug walay makapugong sa amoa. Maulanan man, mainitan, panington, maabugan, padayon gyapon mi nga maghatag og inspirasyon o kalipay sa inyo ha. Sa tinuod lang bilib ko ani nga grupo sa ilang mga prinsipyo, advokasya o ilang panglantaw sa ilang mga kaugalingon. O inani nga grupo akong ipangita. Galing lang, dili lang yun mi pareha og content. Og salamat sa inyong experience nga gihatag. Lingaw, enjoy, og dili nga ko ni Daghang salamat.